Tal na ka man, sir. Nagbasi mo na tako, Juan. Ay, na po. Ay, tama naman dito. Ay, na po. Adoptaman di kolektoran sa may. Nakasiraman ti balayin at napanandaman nga tadagijayan, aya. Ay, napasano mo to na ito ikaw pa'y kwarta. No, apay mo gaminday ta mga kolektor ang todo lagaro doon di pa ila nagdeo. Apo! Apo! Amdyo na! Apo! Naa! Tawan sama mo time. Apo! Amdyo na! Apo! Ma! Magsingira man ti landing nyo! Apo! Ay, nakalakmat. Apo! Madam! Apo! Apo! Madam! Magsingira man ti landing nyo! Kiss di lang natin. Kiss di lang. Oh my God. Hindi ko na ako. Oh my God. Ay, napanan na nga taday, Jai. Huwag nga talaga. Ampay. Napanan na nga taday, Jai. Ay na. Nalibasan nagtataa. Lumampay ti ko na. Hindi ka uraya. Ay, nay! Urayan ka. Kistis mo. Ano ni sir? Sir! Nagpangke! Grabe mo dito ang isbo mo, sir. Apay man ang alitro tinainom mo. Ay! Abay! Nakukunta! Kaglamlam mga garod, sir. Tawang pa'y pagbayad ko. Ay na! Pamamdyong na! Dahil tagamin kat maganganab yung heart ko. Hindi agutang kayo, binigat nga makita kayaw. Ngamitat ka pa nagsisingirin, kala aglam-lam mo nga, hindi ko kuhain yaw na. Ay na, apaw. Tal na ka man, sir. Nagbasi mo na tako ka.